Maigsuon, maayong gabi kaninyong tanan. And then, anianosab kita sa tuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Karon ra ba nga Domingo na timing yun nga ang Nobyembre 2 nahog sa adlaw nga Domingo, dili ba? Kaybaw na mo, adlaw sa ninatay, adlaw sa tanang mga magtotoo nga namatay na atong giila nga tua sa matawag nato sa purgatorio. Anya ni ato sa mga pitsauno, ato pong gisaulog ang pesta sa tanang mga santos. Nya tulo man ni ka readings kining Nobyembre 2, mao na lisod basta duwa to basahon ang tulo ka ebanghelyo. At ako alang gipili ang sa ikatulong misa, no? Ikatulong misa nga gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 11, bersikulo 21 ngadto sa 27. Ang Ginoo manaa kaninyo panahon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Marta miingon ngadto kang Hesus, kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanaw ang imong igsuon. Og siya mitubag, nahibalo ako nga mabanaw siya sa katapusang adlaw. Og si Jesus miingon ngadto kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Og siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. So, mga kaigsuonan, may gabi kaninyong tanan sa pag-usab. Sa ako nang gikaingon, adlaw sa minatay, ato anang gyud nga tradisyon, distinction. Ang uno, mao ang adlaw sa mga santos. Ang pitsa dos, mao ang adlaw sa mga minatay kanang giingon nato naa sa makalag sa purgatorio. And then dako ni nga sa ulugan ngayon nato dili ba? Sa asa ta manguli gyud ta kay mao na muduaw sa itong mga minahan sa kinabuhi na mihalina sa kalibutan. Nindot sa kaayo sa nga tanan nga atua po ni atong pamalandong atong hiusahon ang sa kasaulugan sa kapistahan sa mga santos o sa adlaw sa minatay. Ang atoang krido pagtulunan sa simbahan, doon na gitawag og Communion of Saints. Ang Communion of Saints moingon na kitang tanan nasakop sa usa ka simbahan nga si Kristo maoy atoa nga matawag natong Pangulo. And then, usa kita kalawas mo nagingon mystical body. And then, kung atong tan-awon, kanang elementary lang nga
katisismo, no? Unsa man ni nga tulo ka simbahan nga maingon nato nahisakop diha kang Kristo. Kanang kagahapon adlaw sa mga santos mao to nga the triumphant church simbahan nga madaogon. Unya karon ugma no sa bandom ugma Domingo ang Pitsa Dos adlaw sa mga minatay mao gitawag og the suffering church kanang giingon mga kalag nga naa sa purgatorio nga nagkinahanglan sad og igo nga cleansing nga purifications sa dili pa sila nga moabot sa kahimayaan uban sa Dios sa langit. Ang ikatulo nga simbahan mao kita nga mga buhi nga gitawag usab og the Pilgrim Church. Mao ni nga kitang tulo ka simbahan, o ni gitawag Communion of Saints. Kitang tulo ka simbahan, we are sharing gitawag og espirituhanon nga kinabuhi aron kita makatagamtam og matawag nato og kahimayaan ngadto sa langit. Sa usa man nga paagi. Kita nga mga buhi, kita ang moampo sa mga kalag sa purgatorio. Mao nang makasabot mo nganong magpamisa mo o magpamisa ta. Nga naman, kay ang misa, mao na pinakataas nga pag-ampo nga ato mahimo. So, magpamisa ta para sa mga kalag sa purgatorio because that is the highest form of prayer na atong mahalad. Mao nang pagpamisa. Nya, part of our traditions, paghandom sa mga minahastong kinabuhi, o nang magdatag kandila, and then moadto ta sementeryo, mag-celebrate ta, magkaon-kaon, magbantay mo, kay daghan bang gidili Lord sementeryo. Dili ba, dili pwede mag-inom, dili pwede magdadag sounds, uban pa. And then, that's part of our being in communion sa ato ang mihalina sa kinabuhi nga minahas kinabuhi. Pero ang misa, unay spiritual na union ngadto nila. So, kita ang muampo nila. Unang pamisa ta. Mao na mutambutang misa. Ato silang hinumduman. Unya, once pod nga kadto sila masulod na, makatagamtam na sa kahimayaan sa Dios dito sa langit, sila pod ang mutabang nato. Mao bitaw nang magpiesta ta, mao man ay idea diha nga sila pod ang mutabang nato kay tuwa naman sila ngadto. So, sila pod ang mutabang nato mo na mga intercessions, sila mo ay matawag nato atong tan-awon, model, kay sila nagpuyo sa kinabuhi kung unsaon pagsulod sa langit, mao nang piyesta, mao nang mga patron, mao na ang ato pong kasaulugan. Sa ato pa, ang tua sa Triumphant Church, mooy mutabang nato mga buhi. Aron sa ato ang panaw, one cycle, and then nagtuyok-tuyok ta, nagtinabangay ta, nagkahiusa ta, usat ta, kakatilingban nga si Kristo mao'y nagdala kanato. So, we are called to be saints. Mauna nga kita kinidig tawag sa pagkasantos nato, dili ni siya imposible. Dili ba? Nada ko ituan na sa langit. Nya, karon no, Sabado, nya, Nobyembre 1. Kanang Nobyembre 1, mauna ang kasaulugan sa kapistahan sa mga santos na wala ideklarar sa simbahan. Mayong gani kog ideklarar sa simbahan, San Roque,
San Vicente, Pedro Calungsod, uban pa. Mo na mga santos nga gideklara, gistudyuhan yun, ilang kinabuhi, and then, way pagduha-duha, tuaron sila sa langit, mo na gideklara sa simbahan. Pero doon na po yung mga santos na wala madeklarar sa simbahan. Mauna ang kapistahan nila naa sa Nobyembre 1. Therefore, they are also recognized by the church. Nga wa man ta kaybaw sa mga pangalan, mauna nagpiyesta ta sa Nobyembre 1 sa ilahang kadaugan kahimayaan sa langit. Mauna, piyesta sa tanan ng mga santos. Mauna nga ang matawag na to, ang ato ang kayusahan ni nga kitang tanan mahimong mga santos, communion of saints. Kayusahan ni nga sa atong panaw muinding yun ta ngadto sa langit. Dili ba mga kaigsunan? So, mao ni nga ang atuan ang kasaulugan sa Nobyembre 1 ug Nobyembre 2 usa kini kadako nga pagpahinumdum sa kada usa kanato. Una sa tanan nga magdala kanato og paglaom. Unsay paglaom, Father, nga dalhon sa maong kasaulugan? Nga bisan unsa, bisan kinsa, bisan sa ato ang pagkamakasasala, duna tay paglaom nga kita mahimong usa sa mga santos nga moingon nakig-uban sa Dios ngadto sa langit. Mao na nga nagtinabangay ta. Kita dinhi sa kalibutan nag-ampo para sa mga kalag sa purgatorio, spiritual goods, spiritual union. And then, aron sila usab makasulod ngadto sa langit. Ug unya, ang tuwa sa langit, sila na pod ang mutabang natong dia usab sa kalibutan. That's the cycle. Communion of saints, matud pa sa tuwa nga pagtulunan, sa tuang credo. Dili ba mga kaigsunan? Mabitaw na usahay, kanang magmisa kog patay. Ako na yung pahinumduman ang mga tagtungod. Ako na ingnan. Hinuon, dili man atoa ang paghukom. Wai tao nagitagaan sa Dios nga mohukom sa iyang isig katao. So, kung ang inyong igsuon nga namatay, wala pa makasulod sa langit for some reasons. Kung tuwa pa siya sa purgatorio, dili gani siya makasulod dayon ngadto sa langit. Ang buot ipasabot nga kamo nga nakaila kaniya. Nga kamo once upon a time apil siyang panaw, inyo siyang gikalimtan sa pag-ampo. Wala ko share. Kay ang pag-ampo sa mga buhi maunay makahatag og purification, cleansing, paglimpyo sa mga kalag nga naa sa purgatorio. Mao na akong kanunay hagiton. Ako dili lang ingon hagiton, ako agyo kanunay nga pahinumduman nga ang pag-ampo nato sa mga nangamatay dili lamang panahon sa Pitsa 1, Pitsa 2 sa Nobyembre, but sa kadahigayon nga kita matawag nato nag-ampo. Ato silang iapil. Mainumdum ko sa ako ang sakop kaniad sa bukid, no? Nya, kung unsa man inyong buhaton, inig ka nang gitawag ninyo kalag-kalag, no? Kay mangaon mo na sila, mga nakana. Unsa man inyong buhaton anang panahona.
Gingnan ko sa konsakop, maunay ko nun ang panahon na nga mag-ampo sila. Nagyo sila libreta, kanang murabag, kanang nubinahan ba sa mga kalag sa purgatorio nga, ila-ila siya nga hinimo. Ya, mag-ampo sila sa altar, then sangpiton nila, tagsa-tagsa ang ilang mga katigulangan. Mao kuno na ang ilang buhaton. Wa pa miya na mag-practice, no? Pero nangutana gyud ko, labi na sa bukid, dili ba? Wa bitaw nag-ingon ang kalag-kalag pista sa bukid, no? And then, kung saan ninyo buhaton na na? So, gawas ng kaon, Father. Gawas ng inom-inom, Father. Magdubina mi, mag-ampo mi sa altar niya. Sangpito nila ang ilang mga katigulangan. That point, mao yun na ang angayan itong buhaton. Kanang kaon, unban niya, that is just part of the celebration. Pero ang pag-ampo sa mga nangamatay, mao yun na ang focus. Na mao na nga inikapit sa dos, muna na nakabantay ko labi na sa probinsya, I do not know if you agree with me, nga ang naa sa bukid, mulusad yun na sila, ali na sila sa pizza dos. Mo biya ginay adlaw minatay ang pizza dos. Nga, mo na itig bisita nila sa minteryo. Nga, kita pod sa simbahan sad, labi na sa matawag na tuog sa natong mga Katoliko. So, i-advise po yun ta nga muduaw sa ato apo mga minahal sa kinabuhi sa minteryo. Nakuta kanila, kung data o mga buwak o uban pa, pero ayaw yun ninyo kalimti. Nga kung mahimo, simba mo. Di, wa na mo'y rason kay pagkadagang misa sa minteryo yun. Hapit na kada oras tanang minteryo rong panahon na. So, nagyo na yung mga misa. Mas daghan pag misa sa minteryo anong panahon na kaysa simbahan. Mao na, we don't have the reasons nga dili ta makasimba. Pero, mo hangyo ko ninyo, no, nga, kung mahimo, simbagin mo. Pagkahindyod ko sa ka, igayon nga makasimba ka anang adlaw. Niya, i-apil, sangpita, bisan sa hilom, ang mga minahal sa imong kinabuhi. Ihalad ang maong misa para nila. And then, you fulfill your obligations. Dili igo, mudagkot lang kandila, dili igo. Dili igo nga magdalang o buwak o niya ibutas luganan. Niyo ko dili igo. Ang fulfillment yun sa itong obligations, tuak sa pag-ampo. Manghinaot ko na makatuman tanyana, mga kaigsunan. So, manghinaot sab ko na ang ato ang pagsaulog sa adlaw sa minatay, malampuson, mabungahon, and then naakanunay ang spirit of prayer. Then, anila sa kukutob, no? Then, ato ang iampo ang ato mga kaigsuunan ng mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangini kanunay, amo mga kaigsuunan ng mga masakiton. Ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. Yapil sa damo pag-ampo ang nagatiman kanila. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, anhi lang sa kukutob, magkita na punta sa sunod na Sabado. Alas 6 sa gabi sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Nga kini si Father Joseph Intig,
ang kanunay nga naguban kaninyo nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyo kanunay.